Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Imposumus aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maing buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyapon niyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Oy paday makig-uban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Straight to the point. Sa gihapon natagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhilabang gihapon mga higala sa atong paguban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna sa misgutanan karon nga buntaga mga higala. Bida bag-o pa lang gani mga kaigsunan na human ang eleksyon. Wa pa gani makalingkod mga higala ni atong mga officials. Oy sa dili pa di ay mga higala ato sa ding countdown. Kay Hunyo 9 naman karon 21 kadlaw na lang sa di pa ang June 30. Sa dili pa mahigala mo kanaog si Gobernador Gwendolyn Garcia sa iya mga higalang lingkuranan pagka-gobernador sa Kapitolyo. Straight to the point. Og 21 ka adlaw na lang sad. Sa dili pa mahuman mahigala ang 19th Congress. Kumusta man ang impeachment mahigala ni Inday Sara Duterte? Straight to the point. Onya daghan ron mahigalang mga kisaw labot ining impeachment kay magasugod mahigala karon pa man June 11. No, tan-awon to unsay mahitabo na ni unya ni ka June 12 kay holiday. Samot kalangan. Karon butaga tagahan tanig pagtagad mga kaigsunan, no? Onya ang 19th Congress bisag unsaon sad mga higala og balanse-balanse medyo wa na gyud mga higala time. So ang dakong question ani maka-crossover ba sa sunod nga kongreso? Mo na dakong pangutana mga higala og dakong debatable pa mga sukin tigpaminaw. Kaya di man po mahimo nga ang 19th Congress tanawa 11 June 11 magsugod mga higala nya mopada og sumon ngadtong Inday Sara tagaan sa 10 days pagod. So 10 days nga makatubag. Unya og adto sa motubag sa ika-10th day, tagaan ang prosecution og 5 days nga makatubag. Maka-counter mga higala sa unsay mga tubag sa depensa. Unya unsa man na, unsa naman lay time ana. Gamay na lang kay mga adlaw kung ipugos gyud og trial mga sukid tigpaminaw. Unya unsa man pa June 30, unsa man, finish or unfinished, Ala, decide mga senators, finish or unfinished? Mo ang mga tao sa ana delikado sa gayo. Basin og di mahuman ang impeachment, O mauho na mahigala, ninomdo mo sa impeachment ni Irap. Wa to mahuman pero ang mga tao nang gawas mahigala sa street og didto mahigala gi protestahan ang presidente. Kini kisa may protestahan nila ron mga sukid tigpaminaw panalitan. So daghan ang mga panghitabo ba ang posible nga magkaguliyang mahigala kung ipugos gyud no nga paghuman sa 19th Congress di na mahuman. So ang pangutana mo crossover ba ngadto sa sunod nga kongreso? Straight to the point. Ato ni tagad pagtagad karon madaba ni sa sunod nga kongreso. Mo ni ato tagad pagtagad mahigala. Lain-lain ang mga mi-issue og statements, dunay mi-issue og statements mga kagilaan nga nga mapadayon gyud. Dunay pa uban nga dili gyud mapadayon. Lain-lain because kini a case of first impression. Wa pay jurisprudence ani mga sukid di paminaw, wa pay decision aning Supreme Court labot ani. Nga dunay impeachment nagsugod sa usa ka kongreso ni lahos ba sa sunod nga kongreso wa pa na nga question. Ay kaniadto mahigala pa magoy usong impeachment. Straight to the point. Nagsugod ning impeachment mga kailan panahong Irap. Nya hantod tuloy-tuloy na nga dunay mga impeachment cases mga sukid tigpaminaw. So
So tagan tanig pagtagad rubutaga sa manuman usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin atong hatagag pagtagad mga higala kay ang tingog party list nga si Yeda Romualdez, ang ilang tingog party list representative Yeda Romualdez. Wa palagi na mahuman may galang bag-o pa lang nahuman ang eleksyon, wa pa makalingkod kay June 30 pa makalingkod ang mga bagong opisyales. Nag-circulate na mahigala ang mga huhungihong nga nagplano matod pa nga mudagan pagka-gobernador sa Subo sa 2028 nga eleksyon. Wa gaba. Unsa naman ning kalakiha mga higala nga wa pa gani maka lingkod si Pambari 4 doon na may lain mga higala nga nagplano sad. Ang teknik ng Pambari 4 anak nga mo perform lang siya. Mo perform lang siya sa pagka-gobernador, mo tarong lang siya perform sa iyang pagka-gobernador. Bisan pag si Yeda Romualdez nga mao may gali asawa ni Martin Romualdez ang mudagan pagka-gobernador sa Sugbo. Kay kagikan ini tagaliluan man ini indayken. So kumudagan siya mahigala unya may performance si Pambari 4 way problema. Bisa pag nagkakwarta na si Yeda Romualdez mga kagilaan. Unya gusto nga mo rematch po si Gobernador Gwendolyn Garcia, tulo. 3-cornered fight, daghanan ko plasunon. Lipay ang mga tao kay wag tuo ang Garcia. Sigurado man mahigalag mo balik na si Gobernador Gwen. Kay ba tang daghang magkwartang buhian, gikupras man siya tumilabay ang eleksyon. Unya diya pa si Yeda nga Romualdez, asawa ni Martin ug mudagan pod. Di nindot kayo mahigalang katawhan murag malipayon kayo sa kinuprasay. Ato lang ni agi katawa-tawa, Ato lang ni agi katawa-katawa mga kaigalaan. Pero si Yeda Romualdez pagkakaroon ang himakak siya nga doon na siya plano nga mudagan pagka-gobernador sa lalawigan sa Sugbo. Straight to the point. Si Romualdez niluwat sa mapahayag human kalit nga gipalagot sa si 5th District Representative Doc Frasco. Gikan gipalagpot si Doc Frasco gikan sa National Unity Party. Human sa giingong pagdumili ni Frasco pagpirma sa manifesto. Manifesto mga higala nga mosuporta nga ipabilin si House Speaker Martin Romualdez sa iyang pwesto pagka-speaker. Straight to the point. Mo pirma Frasco mga higala kini murag dunay kaguliyang gyud dito sa sud. Ngano nga naman mo support si Frasco mga higalaan? Nya kini nahibaw-an may higala matod pa ang sunod nga hongiho nga nangandam po si Frasco kay mosuod man sa liluan dahil si Yeda. Straight to the point. Nagatanig pagtagad do butaga sa manuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang si Governor-elect Pambari 4 mga sukit tigpaminaw na mahayag nga ang iyang pagpakigtagbo sa mga national officials o guban nga mga stakeholders sa kauluhan makatabang og dako sa paghatod og serbisyo sa mga Subuanon sa higayon na unya mahigalang nga makalingkod na diha sa pwesto. Straight to the point. Samtang sa laing bahin sa mga balita dito sa kauluhan, Senador Francis Tolentino ni sugyot nga paspasan ang pagpahigayon sa impeachment trial sud sa 19 kaadlaw hangtod sa Hunyo 30. Straight to the point. Kini may gala magtanggal og ikaduha nga highest official of the land. Di po na mahimong lamo-lamuon lang kay daghan may nagtan-aw. Di po na mahimong nga malamo-lamo lang kay ang katawhan ra ba di nimo ma-underestimate ang ilang understanding. Pakasabot sila nga binuang naman inyong gihimo. Delikado sad. Sumuna nga itarong lang yung procedure din kay aron nga maklaro na to ning tanan kay lisod man kayo inay kay magka naay balaod mahigala para matarong ta magkaguliyang na hinuon ning kalakihan. Inalan nga fair gyud ang tanan nga mga proseso o wa mahigalay mga pagpanglaktod nga himuon kay lisod man sad kayo nga do na mahigay paglamo-lamo, no? Karong butaga tagan-tanig pagtagad pero ang pikas o pikas nga habig balikon ako dunay mga ligon nga argumento. Kung maingon ka nga ang 20th Congress mahimo makapadayon do na po'y suporta sila ni ana. Pero maingon mahigala nga di na makapadayon do na po'y mga ligong suporta. O nang atong timbang-timbangon umayo. Now daghanas mga panghitabo mga kaigalanoy akong gi-enumerate daghana gyud. Dili sa lokal mga higala si Ombudsman Martires ni file nag-motion for reconsideration yang gi-question nga no naapay TRO ni si Governor Gwen. Yan sa taman issue naman ng Court of Appeals o TRO so ato pong respetaran. Pero nangayo og reconsiderations Martires ron. Ang uban maingon naman lang sa dinala na total hapit na biton as Governor Gwen. 21 days naman lang. Pero ang uban sad maingon sige lang Martires ipadayon na kay mas mayog mawagtang na din ha kay pista ka sa muka kada adlaw na himuon.
Kay laliman ka to landaan day katong 1.2 billion na palusot to niya. Nya. Inana ang damage ngayang mahimo ha. Mo na imbes kay mingon ka nga ayaw na lang ihatag na niya ina na sa mukha kay gamay naman lang mga adlaw. Pero kada adlaw po naman sa himuon nga palusot. Palusot nga kinini ang 1.2 billion nga supplemental budget. O kadto mahigalang pagpatawag sa mga mayor. Ayan na mga kaigalaan og panalitan og nasuspenso pa ni siya. Di na sa kapatawag sa mga mayor day. Di na sa makaingon makamando nga special session wa na. Pero mo lagi na ato pong respetaran kay CA mangguto nag-issue mahigala sa TRO. So karon atong paminawan ang ombudsman unsay kalaki ni ron kay naaman. Ni file man sa motion for recon, no? Gamay na lang kay nag-time ni Gov Gwen pero kumbate lagi sa ombudsman mahigala. Nabahin ang mga tao, mingon ang mga tao nga ay nalang nagtiwasi, oy gamay naman lang mga adlaw. Ang uban sabi mingon tiwasi lang gyud na kay bida lisura ang kalakiha. Karon na ba adlang Lunes? Unya unsa man ni unya magsesyon na pod, bantayan dito sesyon nito nya Rem. Kisa may mabantay dito si Rem ba o si RV ba? Kay basit mo kalit-kalit ka ba sa other matters anti palusot ang 1.2 billion. Adlaw Lunes sa masad karon, porbida grabe halagi magbantay ta matag sesyon. Ano ba ha? Sesyon ron mga kaigalaan Pizza 9 unya magsesyon ang provincial board. Kung ta kasabot in other matters kalit palabang dito mahigalang 1.2 billion. Ato bantayan to niya ha. Straight to the Sa point. kadagang isyo malibog tag unsa itong unahon ha. Pero unahon tala sa mga higala kay di lang kitas DYHP. Atong acknowledge ang ato mga higalang mga kaubanan sa media sa newspaper nga nanggawas po ni maong report. Di lang kitas DYHP mo ni pagawas ani. Ha? Sa pamantalaang The Freeman, di gawas ni karong adlaw o sa pamantalaang Sunstar, ha? Asa man tudong be ato ko na ipakita gamay. Unsa may headlines karon sa pamantalaang The Freeman? Kani mo ni The Freeman. Giingon diri mahigala Yeda denies Cebu Gov bid. Sa Binisaya pa si Yeda nang himakak sa iyang plano mahigala kining pagdagan pagka-gobernador. Wa pa lagi ta matiwas mga kaigalan ano po yung nagplanong daga gobernador. Giingon diri mahigala Speaker's wife warns against misuse of her name. Ang asawa ni Speaker mga higala sa Speaker ni warning labot batok sa paggamit paggamit sa iyang pangalan mahigala misuse sa iyang pangalan. Ini ang gigamit ko nun iyang pangalan mga kaigalaan. So iyang gidinay nga mudagan siya mahigala pagka-gobernador. Mo ni ang sa The Freeman, ang sa Sunstar dong asa man to Sunstar dong be? Kanyo Sunstar Yeda shuts down Cebu governor bid. Okay, so mo ni mga headlines. Ngano man nga mao ni headlines karong adlaw. So dili lang kami sa DYHP maoy nagbutyag ani. Lakip na mga higala ang atong mga media outlets mahigala sa print media. Nagbutyag sa bani. Kini nagsugod mga kaigalaan kay ang liderato karon diri sa upper house o sa lower house of Congress. Ang leader sa upper house Senate President Chis Escudero. Dako pa man question kung magpabilin ba siyang Senate President or dili ba. Diri po sa lower house ang leader po si Speaker Martin Romualdez. Dako pong pangutana kung mapabilin ba dili. Sumuna nga doon na may nanggawas nga mga pangan nga posible maoy mahimong speaker sa 20th Congress. So as early as now, nagpadaga na sila, doon na nag-circulate mahigala nga manifesto pagsuporta ni Martin Romualdez nga magpabilin isip Speaker of the House. Karon mahigala si 5th District Congressman Duc Frasco wa man mo pirma. Straight to the point. Kanang iyang wa pagkapirma mahigala. Kinini ang medyo daghan kining analisaron to ha. Kining wa pagpirma ni Duc Frasco. Medyo makapa sakas kilay ni. Kay unsagod mga kaigalaan ka grabe na ka-support ni Frasco mabitaw mahigala nga niingon siya katong pagpirma niya sa impeachment ni Inday VP Sara. Nipirma siya, yang giingnan ang mga tao nga, nipirma ko tungod ninyo. Kay
lisod o di ka mo pirma, mainitan ka may sa speaker, wa kay bahin sa kwan niya. Delikado ang imong budget. So, ang pasmangil pang dok mga higala nga, ni pirma ko tungod ninyo. Yan naon sa mga hitabua karon nga wa naman sa mo pirma pod og suporta ngadto kang Martin Romualdez. Daghang mga huhongihong ini mga kaigalaan. Usa sa mga huhongihong nga nigawas ani karon mao nga medyo nangandam Dok Frasco kay kini si Yeda Romualdez. Kuan man kini ni ang tagaliluan man kuan ni siya kanang beauty queen kini si Yeda. Unya, siyempre, kay kuan man apil man international mga competition siyang giapilan. Tagaliluan yun So, pilay istorya, tungod mahigalas, kasikat, kagwapa, og medyo may utok sad, brain and beauty man, og tingalig pasayawon po ni TikTok siguro, palayalig gini, kay babae mahigala, mo sayaw si Gwen, mo sayaw si Ida, mo sayaw si Pam, three-cornered fight yun sa sunod, 2028. Bisan pag nidinay na si Ida mahigala nga, di ko mo daga gobernador, wala ta mahibaw yun, kay kini naman politician, bida. Daghan, kay tag na ilhans politiko, nga mingon, dili ko, di ko dagan. Pag abot mahigala sa aktual, ni dagan. So, kini padili si Ida, ni gawas ni karon mahigalang maong pamahayag, por daghang mga rason, kini Dok Frasco, mga kaigalaan nga ni, wa mo pirmag suporta ka Martin. Pwede mahigala nga medyo threatened ron ang mga Frasco sad. Kay oras mo sod si Yeda di sa liluan mga kigalaan, daghamang kwarta. So medyo delikado sad ang mga Frasco aning kalakiha. Nagmudagan pagka-gobernador Sugbo, unya usa man kay si Gwen mahigala mo rematch ni, ma three-cornered fight ni. Pero ang technique lagid ana, si Gwen mahigala sa iyang kamaldita, o dili mausab na iyang kamaldita, wa na gi-chance Gwen. Prangkang pakistorya ha. Kanang iya mahigalang pagkamaldita ni Gwen Garcia nga nasubraan mga kaigalaan, mura pag yung say kinabrightan sa tanan mga kaigalaan, bisag ang nga profesyon, lupig niya. O maghisgot mahigalang medical nga aspito, lupig niya ang mga doktor. O maghisgot kag balaod, lupig niya ang mga abogado. O maghisgot ka mga higalag kinini ang ASF, isgutanan mahigala sa mga mananap, lupig niya mga agriculturist, lupig niya mga veterinarians. O maghisgot kag engineering, lupig niya mga engineer. O di mausab ning iyang batasan mahigala nga way ayo. Kining luod na kayo. Kinis Gobernador Gwen, giluod ko ning Gwen. Kining iyang liderato sa Kapitolyo. O dili niya na usbon, one chance nga mabalik pa sa mo rematch pa siya. Sa mahitabo ini, si Pamela gyud ang magkontra og si Yeda. Pero kini si Yeda mahigala ang apelyido ng Romualdez ini mahimo ni niya mahigalang surte ni apeliduha pero mahimo sa dimalas. Pero mo apil yun si Gwen, three-cornered fight, aligre kay pulos babae kini ang magbangga. Unya pulos babae, pulos mo TikTok. Kini na ba si Ida ay mahigalang Miss Binibining Pilipinas International ni? Niadtong milabay nga mga 1996 ba niya day, no? Yeda Marie Mendoza Romualdez, kuan, saban na iyang apelido mahigalang. Murag mistisa mo kayo day, no? Kuan ni siya kanang dili po ni inyon ta kini ni ang suitones politika sad asawa ko ni Martin. Apo ni former TOCP President Democrito Mendoza. Pure gid tagaliluan. Kanas Democrito Mendoza mamanay nagtukod ng alo TOCP. Unya doon na po mga higalay party list anak day. So medyo ligon yun. Nasa liluan mismo. So mathreated ang mga Frasco ining kalakiha kung tinuod manggaling. Kining plano mahigalang Yeda nga nusuod nagsibo. Kana usana mahigala sa kuan pero doon na po nagduda nga ila lang pong ipasumangil ni Gwen po nagiamong po gidrag po si Yeda day. Kay mo ba ning Yeda nga na himakak sida iyo idrag ako nga na wakoy planong udagan. Ayo gidrag ako nga posible po gidrag angan mo kani kay medyo uwaw kay Gwen mahigalang building pa Pamela. May na lang kung kunuhay inyon nga dunay sabotahe gamay nga ang Romualdez mo na nga siya gibangga sa mga Romualdez para medyo dili kayo uwaw.
Kay kinigod mahigalas Gwen Garcia ron. Mo bitaw na nga medyo hantod ron wa pagi sa kadawat. Usa na mga rason di sa kadawat, wa magi sa magdahom nga mapildi. Daghang mga apelyido god, pila mga apelyido mga political giant sa Cebu. Gipang tumba ni Gwen. Mga Martinez, mga Durano, Yapha, kini mahigalang kon wa gipalukapan niya. Si Magpali may kala ates doon na may mga ngana ba. Nya si Pamela neophyte mao mahigalay na kapatikangkang niya. Katong pagkapildi mahigalang Yapha bisag katong ilang sa gubernatorial to no nga level. Kay ngadto sa kuan Indaken sa 3rd district si Gwen ni dagan kontra ni Doktora Yapha 1,000 na may biya day gamay. Kapin. Pero sige no, walang pagkapildi mahigalang awa, sports lang. Si Gulyas, pagkapilding Gulyas, may galang Jani, 700 votes lang. Sports lang Gulyas. Pagkahilom na lang ginoo ni Congressman Idigol. Wag daghang istorya wa. Pagkahilom na lang yun. Pero kini siya may galang pilding, almost 400 votes, 400,000 votes, may galang kang sabaa eh. Nya karon ingon ang Comelec Gob Gwen, dako gasto day Gob no? No less than ang directors Comelec ningon nga 100 million imong gastuhon ani. 100 million imong gastuhon sa pagpaukab atong mga 4,100 good ka mga cluster precincts. Asa magkakwarta ng 100 million? Although mihimakak si Gwen ingon ang iyang kampo nga dili kuno 100 million, 12.3 million ra kuno sa ilang kwintada. Nya karon ang Comelec may nisulting 100 million ang magasto. Na asa man ka mangita ng 100 million, daghan gyud kay kwarta Gob Gwen, daghan na gyud ay no. Now, bisan pagtugutan ta lang sa pag-uyon kay mo insist man sa dili lagi 100 in town million, 12.3 million ang gastuhon. Bisan pag 12 million pa gastuhon, kanang 12 million kung imong kwintahon ang sweldos gobernador, in 3 years kana way kawatay way kawatay wa tanan mga SOP wa tanan og imong kwintahon na mahigala sa to patibok nimong sweldo tibok nimong paningkamot anang 3 years imo lang gasto para sa protesta nya karon nagprotesta nimo ron mo gasto lang ka ana 100 million gun ang gastuhon ingon Comelec. Pero sige, tugutan tala ng imo. Kaya mo insiste man siya nga, yung kampo din lagi, 100 million, 12 million na. Sige, tugutan ta, ganting for the sake of argument, kanang imo may tinuod. 12 million, 12.3 million. Asa ba kamita ng kortaha? Kadakuha ng kortaha. Unya, mo gasto ka ng kortahan, 12.3 million, aron imong dugangag pagkawaw imong kaugalingon? Nga naman, ulay, ginig, kwintada na dahil mo, dako pa hino ng lead ni Pamilag Samot. Pila may sweldos gobernador be og panantad ibutang ta lang naman na maihap makwintada man na kana man na mahigala tanan nga mga empleyados gobyerno maklaro man to na sweldo kay na may salary grade nasa mga more or less 200,000 unya imong kwintahon na in 12 months unya times 3 years pila man sa to tanan nimong sweldo imong igamit na sa protesta unya karon imong paggamit na ron mo samot o kada kong lead ni Pamela. Ay, ang mga tao mahigala bida, wa man gyud mo bida bisag sa pangutanon mga sukit ti paminaw. Kisa may na capacity nga manglimbong og limbong-limbong lang. Wa man na maglingkod spam diha in town. Kini ni ang og ato ibutang tag 200,000 day in 36 months. Na mga 7 million na ganito. O ibutang ta lang. O imong kwintahon, wala lagi. So, kanang 12.3 million, asa man kuha ni Gwen? Musamot, ito pa mga tao nagpangutana nga, asa man kuha niyang kwarta? Nakapangutana yung mga tao na Gwen. Akong tugutan ta lang sa pag-uyon, ha? 12.3 million, kaya mo insist man ka nga dili 100 million. Di man ako nagsulti, Comelec man. No less than mahigala si Regional Director Pube. Mamayin-ingon, ang imong gastuhon ining protesta, 100 million. Pero mo insist ka nga 12.3 million ra imong kwintada, sige, okay. Tugutan ta lang. Pero
Asa man ka mangita ng kwarta? Sa imong sweldo sa tibuok nimong term kanang usa ka tuig kuwang pa ganina. Kung ibutan ka lang more or less mahigala pila may salary grade sa governor. Ibutan ta mga 200,000 more or less, bisa pag 300,000 a month. Ikwenta nimo times 12 times 3. Mo na sweldo sa gobernador. Nya. Asa man ka ng 12.3? Magduda po mga tao hinuon na nagkalikihan, magkapangutan naman yung mga tao na gov-gwen, o diin na mo. Kini daghang pangutana ani. Wapat. Kini si Ida ron, musod ni si Ida. Pwede po ilang pasagin lang si Ida nga. Kini si Ida mo nagkuhan. Di ba makatuo mga tao ko kay mga tao tos ground kasabot ko sila nga si Pamila. Wa man support in towns Pamila. Kay bawo bitaw mo tanawa. Nagkuwang mga tarpaulin. Ako mismo hansuroy ko dito sa norte mismo. Hasta og mag-ihap og tarpaulin o magkabutar pang tarpaulin perting lubungan Pamila. Wa may kagasto. So karon og pag gani makalingkod ha, nagplano na kini tulo hasta alegriha no. Pulos sa ba mga medyo pulos mga may itsura ni mga babayhana da, Yeda Romualdez versus Pam Baricuatro versus Gwen Garcia. As kang tambuka sa tambukas kalubihan ng kuprasunon ani. Tanaw na to usay tiniktokan ani Yeda. Wa ba si Yeda na kuha kay mag-TikTok man gani ha? Akang Gwen Garcia. Birahan pong Pamilawan, Ambot si Yeda o sa may kang Yedang tukar ka no? Pero nahimakak si Yeda, oy. Sa ayaw apila-apila akong panganin, ha? Pero mga tao nagduda mahigala kay doon na daghang mga property kina si Yeda matod pa na palitron Subo sa Cebu. Muraga gikan siguro basig mo huna si Martin ba nga total daghang tag kwarta ato ning Ilogon kining Leyte ato man atong Ilogon sa tong Cebu. Mo siguro huna so si Pamila inapol say obligasyon niya iyan dipinsahan po niyang turf. Nya si Gwen tan-aw na ko mo rematch man og mo rematch niya iyang batasan mahigala kanya batasan luod kayo. Sa iyang panggobyerno mga higala sa Kapitolyo giluod gyud ko ana. Di ganun niya utroho na wa na oy. Ay na pag rematch gyud pagkauaw ka lang kung mag-rematch pa ka. Pero sa kay sinya sa tong teknisyan ato lang tiwas ni unya mga kahigalaan kay alang sa RMN 558 Manila sa ta unya mo balik ta sundugang pa mga komentaryo. Atong tiwason to may skutara Rubutaga. Dugang mga report sa makabanan karon o dugang mga isgutanan mahigala. Atong balikan ning headlines sa mga media outlets karon uban ang DYHP RMN Cebu. O sako nang ingon apil na mahigala ang atong print media. Sa pamantalaang The Freeman o Sunstar karon mao ni ang mga nanggawas nga mga reports. So nag-headline sa di mga kakila, no? Yeda denies on a speaker's wife warns against misuse of her name. Yeda denies Cebu Gov bid. Ato ning isgutan mga kaigalaan kini ang official statement ni Yeda Romualdez mga kaigalaan atong basahon ron o niya atong hubaron sa Bisaya o atong analisaron mga kaigalaan. Sunstar be, balikan to Sunstar be. Kini karong wa pagpirma mahigala og manifesto of support ni Duke Frasco sa 5th District mga kaigalaan. Kay bao bitan Duke Frasco mga higala ni pirma ni sa impeachment ni VP Sara o niya iyang gi-justify ba ya? Nga ni pirma siya, ni pirma ko tungod ninyo. Iyang gipahid sa iyang mga constituents sa mga higala niyang pagpirma. So inana ka powerful ni Martin Romualdez. Unsa man nganong di man sa mosuporta Martin karon? Positioning na ni or nakita niya nga murag ibana na ang power ni Martin kay natas tunga-tunga padung na ta 2028 or tinuod nga mura og ilang gihimo may kila na balaka sila nga ilugon ang sugbo or ilang mga higalang gibutang ni as theory kay medyo uwaw kayo napili sa Pam Baricuatro. Straight to the point. Aritas to mga pag-analisar sa mga issues mga higala pero
Kini ni ang sa ako nang giingon, ako pantutiwason og discuss ning protesta ni Governor Gwendolyn Garcia. Electoral protest. Unsa na iyang tumong ngano naghimo sa electoral protest, bugas tugod mga kaglagdakong kwarta. Lagi say tumong ani. Mahimo nga wa gyud sa kadawat sa inadangatan. Ikaduha, mahimong iyang samok-samokon si Pambari 4. Ikatulo, mahimong tactical moves niya ni. Kay mo rematch siya sa 2028. Unya, di man na mga kagalan, kana si Yida panalitag mo arena, sa Sugbo mo tinuod yun na. Di, mahimo may galan doon na daghang kwarta, Romualdez ko na. So, tambok ang kalubihan, tambok ang kuplasonon. Nga kinis Pambari 4 mo perform lang ni, mo ni atong challenge si Pambari 4 o ang mga naglibot niya, ang iyang team, perform lang yun. Mo perform lang siya mga higala, labi pag iyang i-deliver niya mga saad, labi na sa healthcare. Kinilabas Pambari 4 doon naman din madaghang mga doctors day nga doctors for PAM. Committed silang mutabang ni Pambari 4. Na ay mga doctors may galang nakasulti na ko ana pero di lang magpaila. Nga ready sila nga ilang tabangan si Pambari 4 gyud. Kay aron matabangan ang mga tao sa probinsya, no? O magka-deliver si PAM ana, pulos man mga babae sila. Paminaw ko mahigala ilang paso ni Pambari 4 ning duha ka mga giants. Mga political giants. Mabutang naman ni political giant si Yeda kay banagon anis Martin Romualdez. So kini si Yeda, advantage ini kay Romualdez, pero mahimo may galang kanang yang apelyido nga Romualdez, pwedeng advantage niya na, pero pwede pod nga mahimo niya ng dimalas. Insofar as Cebu province is concerned mga kaigalaan. Kay nakita ba ito milabay ang eleksyon niya ang Cebu mahigala giunsa pabutan ang miunsa-unsa ang buto sa mga taga Sugbo. So mahimo mahigalang madelikado si Yeda pod ana. Gawas tingali kung magbangga lang si Yeda siguro si Gwen, aligrit ka nila, pero na naman spam. Mabutang three-cornered fight man yun eh. No? Mo ni mahitabo. Straight to the point. Kining tanan mahigala mga panghitabo karon sa natats politika, sumpay-sumpay na ni. Doon na ni domino effects mga kaigalaan. Kay kining wa pagpirma ni Doc Frasco. Ang uban mo nga, may, sa pa pronounce niya nga na, Doc Frasco, Duke Frasco, Joke Frasco. Mura man guni iya mahigala ka ng mo ni iya barugana niya, pero joke lang ha. Usay mo sipya kam na kung dila usahay. Unsa ni Duke Frasco, Duke Frasco, Joke Frasco. Nag-joke si Frasco, ha? Mo ni nahitabo mga kaigalaan, ha? Now, kini ni ang kung atong tan-aon si Joke Frasco, bala, Doc Frasco, Duke Frasco, Joke Frasco, ha? Ang uban gud mahigala mo man nga joke ni si Frasco, ha? Kung atong tan-aon mga kaigalaan, dili ba basta-basta na nga di ka mo pirma dag manifest of support? Kay si Martin, gusto pa magyud siya mahigala nga mahimong speaker dire sa ubos balay balauranan. In fact, si Chis Escudero gani sa upper house, gusto man niya magpabilin siyang Senate President. O niya karon do na may laingan nga ning lutaw dito kasi Tito Soto mahigala, matod pa do na may nanduol po niya nga mga senators nga niingon nga willing mo support niya. Di pod mga higala na to malikayan nga si Subiri pod medyo gusto sang mubalik. Hantod ni abot pa mahigalag nilutaw po nangan ni Amy Marcos nga mao mahigala imong Senate President. Apil nga nilutaw angan ni Rodante Marcoleta, bag-ong senador mahigala, Senator-elect Marcoleta. Straight to the point. So daghay mga panghitabo ini unya. Nagkanit-kanit na gyud ni. So kini mga higala si Doc Frasco, namirma to mga higala tong ilang mga kaubanan sa ilang mga higalang partido kining gitawag mga higala ilang grupo dito nga National Unity Party nga ilang ipakita ilang suporta kang Martin. Wa man mo pirmas Doc Frasco. So gi-kick out siya karon sa kining National Unity Party. Gipatiran si Doc Frasco. Di na siya membro mga higala. Straight to the point. Nga ni dako ning maong isyo kay do na mahigalay nagpalakaw og istorya kay di maguna basta-basta gud di ba ka mahigala kabantay mo nga yahay bagani mga kaigala agresign sa PDP laban unya ni ditso daw ambak mahigala laing partido kay nabalaka sila nga basig gukuron ka sa administrasyon nya here comes Frasco mo na hinuoy wa mo pirma
nya murag nikigbangga sang Martin Romualdezon. So di na siya mahimong deputy speaker ng kalakiha. Nya unsaon man nga Cristina Torba gibalik ra ba mahigala isip DOT secretary. Unsa may mga mahitabo ani ron. So dunay daghan mahigalang mga pagduda nga no nga si Frasco wa mo pirma. Posible nga positioning na ning kang Frasco for 2028. Tan-aw niya baka nga Martin medyo limdak na. Medyo basa pud mahigala si Martin. Total og mag-iniptan na mahigala 2028 naman nga eleksyon. Di naman necessary mahigala kay presidential election man na. So medyo kumbate na. So si Frasco mo palayo sa Martin kay tan-aw niya medyo nanimaho sa ni mga higala. Posibleng makatabang na siya pamulitika. Ang problema ini ron, saan man mo balik siyang Sara day? Ayun si Martin, nagkunta namin ni Kwan. Maingon si Joke Frasco, nagkunta namin Martin, mubalik na lang ko ni mo Inday Sara. Ha? Dawaton pa baka pong Sara po ni mo balik? Labi na mahigala ni mga Durano sad niya. Posible sa nang mo, hinahinay po na mahigalag maneuver di aron. Considering mga kaigalaan nga, kinini ang mga mihuras Kapitolyo, dili naman under ni Governor Gwen, under naman ni Pambari 4. Posibleng mo positioning sa mga Durano di aron. Unya, daghan mga, kung ano ni, unsagip, mga panghitabo ani unya. So kining wa pagpirma ni Doc Frasco, mahimong positioning na ning iya, mahimo sad mga higala nga, tinuod ning nabalaka sila nga kining liluan, mahihimuon nga higang point of entry ni Yida Romualdez, nga mailog mga higala ang lalawigan sa Sugbo sa mga Romualdez. Straight to the point. Mo ni, posible, mauni ang rason, mo na karon iyahay naghimog statements. Pero posible sad nga, kini-theory rani sa mga Garcia, nga kunuhay, doon na mga higalay na hitabo sa tika sa milabayang eleksyon, kaya niyang gipasingilan ang machine man. Ang vote counting machine man mahigalay may gipasingilan. Yung sabag pasangin ang vote counting machine, di man ka magkatuong sa Pembari 4 doon ay hands anak mga kahigalaan. Unsaon man may taon pagka-hands si Pembari 4 man ay koneksyon. O maingon kag doon ay limbong si Pamoy ng limbong. Sa paglimbong pa mo man naglisod mga ina mahigalay palit og tarpulin. Saan gilimbungan na nagkuhang mga nag-watcher? Ato mga area mahigalang uban nga na watcher si Pambari 4. Kay muswildo pa ba kag-watcher? Nakaroon ang one sibob, kompleto man. So, ayaw ko ina mamasangil ka dito mahigala sa imong giinan huyo, sa imong gusto ipadeklarar nga nuisance candidate, imong pasanginlan nga maoy ng limbong, nga huyo man ka na. Medyo lisod kay day. So, og ilang ipasangil nga, milihok si Martin Romualdez ato, bura kunuhay, kuhan, depende po ng mga tao mo to, mga nyamid ba sa mga tao? O na, mahigala nga, doon na statement ron si Yeda Romualdez, ang asawang Martin Romualdez. Posible man, ipalutaw-lutaw man nangaan karon nga mas tingalig mo protesta si Gwenday, gusto si Gwen di man gimanaog, dapat posible dapat tabang sa Martin nga tabangin niya mo protesta. Posible po umiingos Martin nga maglisod ta ng protestahan ninyo. Posible po mo na nya suko si Gwen nga di ka mo tabang namo. Di ikaw may among pasinginlan, pwede man. Di ka magkatabang namo palihaban ni kuan ba? Frasco nga yang statement ngano nga ni pirma sa impeachment kay nagpatabang si Cristina katong tirahan sila may gala kay wa magkadimao tong campaign sa tourism. Nanawag sang Sara dito nga tabangi mi. Si Sara may gala kay anomalya man tong pagkatabo awa mo hatag og tabang. Di suko si Frasco. Di ba ka ni mao hinungdan sad nga nasuko si Frasco kay napatabang si Gwen nga to tabangi mi diri na unsa ning kalakiha nga mabalitan ning resulta sa eleksyon. O kana klaro 400,000 almost 400,000 votes good. Lisod Martin ang tabang. Kayo Martin lisod ng tabangan Gwen, lisod man ang imong kalaki. Di makatabang, di kontrahon ta lang ni. Di ba ka na maoy hinungdan mahigala. Bosa posible by 2028 og mo rematch si Gwen. Unya naa si Yeda, aligre. Naa si Pam, pulos babae ang magkontra. Perting aligriha no. Si Gwen mo first lady governor, si Pam mo second lady governor. Ambot na ka mahigala og unsay may tabo ning Yeda.
Medyo pareha ra ba mga doon na itsura kay Susminya oy sa pareha mga gwapa no. Tan-awon talag kisay mo ayo mo TikTok ading tulo. Ni ano statement karon ni Yeda Romaldes. Kay tuod kung imong tan-awon day og tinuod niya mo ni kabalaka ni Frasco manawa sa pirma kay ilugon ang Sugbo. Ngano ilugon man sa mga Garcia ang Sugbo nga si Pam na may naa? O kana si Gwen plangka-plangkang pagka-istorya mahigala. Kini ni ang by 2028 kanang imong batasan Governor Gwen Delon Garcia di ni mo usbo ng batasan wa nagikitsansa pa. Plangkahan ta kag istorya. So si Pam na gyud na. Musuod si Yeda, depende ni unya. Basin puglain pero mag three-corner fight nagamalipay ang mga tao kay daghan man ko prasodon yon. Ingon gyud to mga tao niya, kukukuprasa, wag tuo atong grasya. Inshallah mo sa kong tingog nga medyo more or less lang mga higala pero mo gina mahitabo kay daghamang kwarta gid si Yeda Romaldes makagalaan. Unya unsa man katinuod niya nasuko ni mga Romaldes pod kay nihatag nig budget mahigala sa tingog party list unya unsa ba nga wa man ikampanya ang tingog party list na dinhi sa Subo. Posible na, daghang mga posibilidad. Kay dili basta-basta oy nga kinis Frasco mahigala dili mo pirma og suporta ni Romaldes. Doon naghinungdan nga no di mo pirma. Nakaron si Yeda ni buhi na og statement. Asa man ang statement ni Yeda ha? Atong subayon ng statement ni Yeda Romaldes. Subayon tani niya atong analisaron ha. Bisayon po nato para makasabot ang tanan mga kagalaan. Ato subayon mao ni ang iyang statement sa iyang Facebook mga higala ni Yeda. Kay na ko naman sila, wa mo pirma si Doc Frasco. Nitingog na si Yeda mahigala mao ni ang iyang pamahayag ha. Dio. Yeda Romaldes, asawa ni Martin Romaldes, tagaliluan Cebu kini, ha? Matod pa statement of Representative Yeda K. Romaldes, Representative Tingog Party List, June 7, 2025. Sa Binisaya pamahigala pamahayag ni Representante Yeda Romaldes, Congressman Yeda Romaldes, ang usa ka representante sa Tingog Party List, Hunyo 7, 2025. Gayon dire official statement. Sa Bisaya pa opisyal nga pamahayag. Ato Bisayon niya atong analisaron ni ron. Matod pa dinhi. I want to speak directly to the people of Cebu and to the Filipino public who may have seen my name being dragged into local political speculation. Sa Binisaya pa gusto kong makig-istorya diretso sa katawhan sa Sugbo o sa tanang Pilipino nga tingali nakakita sa akong ngalan nga gilambigit sa mga lokal nga mga pamulitikang espekulasyon sa to pa mga pangagpas sa Binisaya pa ato din subaron gingon dire let me be clear let me be very clear tuguti ko nga magtinaw matod pa niya I am not running for governor dili ko mudagan pagka-gobernador I am not running for any position in Cebu. Sa Bisaya pa, dili ko mudagan og bisan unsa nga posisyon sa Sugbo. I have not transferred my residency. Wala ko mobalhin sa akong residensya, sa akong Pinoy-anan. These are facts that can easily be verified. Kini mga tinuod niya sayon ra kaayo masuta. It is very easy to check the Comelec records in Liloan. Sayon ra kaayong i-check, sayon ra kaayong tan-awon ang record sa Comelec diha sa Liloan. I am not a registered voter there. Dili ako rehistrado nga botante diha. My mother is registered in Cebu City, but I am not. Ang akong inahan na rehistro sa Cebu City. Apan ako wala. Duke knows fully well whether or not I am his constituent. Matod pa kini si Duke, nakasabot kani kayo kung ako iya bang botante o dili. Iyagang gimension si Doc Frasco din O niya, matod pa niya mga kagalaan. Niyara to
to those spreading rumors, matod pa niya, alang sa mga nagpakatag o pangdaot, mga huhungihong, to those spreading rumors, I say this with respect. Alang sa mga nagpakatag o mga rumors, mga huhungihong, kini ako masulti nga dunay pagtahod. Matod pa niya, please do not use my name for your selfish political interest. Straight to the point. Sabi ni Saya, papalihog, ayaw gamita ang akong ngalan para sa inyong kaugalingong interes sa politika. Straight to the point. Medyo doon nagipatamaan siya na day. Doon nagipatamaan si Yeda. Ayaw gamita ko nga sa inyong selfish, hakog. Sa manang selfish, hakog ba na? Mga kaugalingong politikanhong interest. Sunod nga paragraph, ingon siya, I remain fully committed to fully committed to my national mandate as a representative of Tingog Party List, where I serve the entire country, especially disaster vulnerable communities, women, children, and those who are too often left unheard. Sabi na Saya pa, nagpabilin ko nga tibuok kasing-kasing nga misalig o mituman sa akong nasudnong mandato isip representante sa Tingog Party List nga nag-alagad sa tibuok nasod, labi na sa mga komunidad nga pirming biktima sa katalagman, kababayan, kabataan o kadtong mga walay tingog sa katilingban. Matod pa niya mga higala, no? O nya sunod ingon siya, if ever you see my name on the ballot in Cebu, kung ugaling makita ninyo ang akong pangalan sa baluta sa Sugbo, ingon siya, matod pa niya, ako na po mismo, yung gisagulag Tagalog, ako na po mismo ang nagsasabi sa inyo, huwag niyo akong ibuto. Because that would not be me. Kung makakita ko kamo sa akong pangalan sa baluta diya sa Cebu, ako na mismo ang muingon, ayaw ko ninyo butare. Kay kana dili na ako. Matod pa niya. Sunod ingon siya, politics should be about public service, not power games. Ang politika may gala, unta, usa kapag alagad sa katawan, dili ko ninyo duwa-duwa sa gahom. And right now, my focus is clear. Serving the Filipino people, not personal ambition. Karon, klaro ang akong tumong. Ang pagserbisyo sa katawang Pilipino, dili ang personal nga ambisyon. Thank you for allowing me to clarify the truth. Daghang salamat sa inyong pagtugot nga makapahayag ako sa tinuod. Matod pa niya. Okay, mo ni ang pamahayag mahigala ni Yeda Romaldes, asawang Martin. Straight to the point. Okay, atong balikan mga kagalaan kining hitabua. Si Governor Gwen nakakuha gid siya ng title nga first Cebu Lady Governor. Nakakuha gid siya ng title kay tinuod man gid sad. Cebu First Lady Governor. Si Pam karon maoy Cebu Second Lady Governor. Ambot ka na si Yeda, no? Matino unsa ba ka ni mo magka-title ba ka na sa Sugbo mahigala hinon beauty pageant nice title. Pero kini yang apelyido nga Romaldes mahimong grasya, mahimong disgrasya sad ni. Pwede ning grasya nga to sa Leyte, pero dito sa Cebu medyo lisod ni, Medyo lisod ning apelyiduhan ni Sugbo. Kay Duterte country man ni Sugbo. Og imong matanaw ba lang base mga higala sa scientific lang ta Kato bang nigawas nga resulta sa eleksyon, kita mo sa mga nanagan pagka senador, duharay nakasod sa Sugbo nga kanana ang taga-alyansa mga kaigalaan. Si Tulfo ra mga higalag si Cayetano. Oray nakasod. So kinini ang uban wa na pulos sa to mahigala mga PDP laban. Hinoon naapos ba Aquino. Si Kiko ganiday murwa kasod sa Sugbo, no? Mo ni mahigalay dagan kung atong tan-awon ba. Kana bang objective lang tas komentary ba? Kita nimo mahigala sa kanana ang resulta sa eleksyon. So kining apelyido ni Yeda nga Romaldes siya mahimo ni mahigalang grasya pero pwede siyang disgrasya. Bisan pag mag three-cornered fight by 2028, basta maka-perform na si Pambalik 4 sa iyang saad. Di sa madali kapilde, mas manindot hinuog samot niya mga three-cornered fight.
Mas manindot og samot kay mga tao ani magkatawa gyud abot dunggan ang katawa kay daghang kuplasonon. Sigurado mang mubuhi kwartas Gwen kay daan man ni buhi kwarta tumila bayang eleksyon, daghan man ni tinaguan, bayad gyud isang kwarta mahigala sa electoral protest. Ha? Nya kini sida sigurado man gyud daghang kwarta. Martin ko na, Martin ko iba na. So mga tao ni magkatawa, ha? Kay ito na naman mahigala katong kukuprasa. Wag tuo atong grasya. Medyo alegre gyud mga higala, ha? Asa man to atong tukar nga to kukuprasa be, ha? Na ba to diri day? Be kay kinini ang daghang kuprasonon ining kuan na oy. Daghang kuprasonon pohon, ha? Malipay mga tao ini mga higala, ha? Now, Kokoprasa, wag to atong grasya. Mata ang ilang kwarta, balbit bugas og mapohon. Nangadlaw din taw si Manoy, layo baya iyang baktaso. Kani kuprasa gyud daghang may kuprasonon ni. Daghang kwartas Gwen, daghang kwartas Ida. Sigurado yung kupras. Ato milabay ang eleksyon si Gwen naman na kupras. Ha? Onya og nasi dadi additional kuprasonon. Pero daghay nalipay itong eleksyon na kaya di man lang ang mga tao may nakakupras. Ang mga leader sa nakapanigbas. Ang budget ni Gwen mahigala ang niabot sa mga tao gamay ra day. Doon ay mga area nga ang niabot mo na ng kantidara. Pero ang gihatag ra ba dako-dako. Ha? Pero bawas-bawas ang kupras day kay unsa man katinood niya doon na may budget po ng tingog party list niya wa man po ihatag. Mo naging yun yung eleksyon mahigala kinupras ay yun. Ayaw mo kabalaka katong mga tao sa ubos nga katong mga butante nga nangupras mo diha. Okay lang kay katong mga leader to sa taas na nigbas katong mga leader po naman nagingupras man sila. Mo nang kinuprasay pa more. Ay mo kabalaka na kay ang nangupras di lang kamo. Ang dito mga leaders, ang mga dagko po nakupras oy, ha? Ato lang yagi talaga katawa-katawa mga kagilaan. Askang nindota. Pag humanggong eleksyon, pagkagabi mahigala ang mga leader nagpariban sa buhok. Nagpamanicure, pedicure, ha? Ang mga tao po mahigala, ha? Kaon Jollibee na McDo, ha? Gidaan pamilya. Nakaingo yan, nakapanguplas turne. Doon na po yung mga leaders mahigala bago og cellphone. Kaya daghan kay kwarta ng gawas sa itong eleksyon na, bida, makakita kami gala bago og cellphone sa uban. Doon ay, nindot kayo magigala, doon ay mga leaders na pakulong sa buhok, doon iba nagpariban, Ato lang ni agi kato katawa nya kini si Ida medyo alegre ni mahigala kay kami ko kwarta pero ingon si Ida mga kagilaan nga wa gyud taon kuno say labot wa kuno say plano nga mag-apil-apil mahigala sa politika sugbo. Nya kini gakanit-kanit na ni mga kagilaan. Kay kini si Gwen god mahimo man ning kang Frasco og tinuod ni mahigala nga dunay kabalaka si Frasco nga musod si Ida. Liluan ra ba gyud ning iya day? Ang posibilidad na ni kumusod ni liluan delikadong mailog ang gingharian sa mga Frasco sa liluan. Straight to the point. Unya mahimo ning point of entry ni Ida dili sa Sugbo. Kanang daghang kwarta mahigala mahimo man gyud ang ilang himuon day. O padalitan si Ida maingon nga medyo apiki sa dapita kay apelyido Romaldes pwede magdona sa mga parintes sa liluan nga mo ilang sponsoran. Ilogon ta ning liluan. Straight to the point. Mo na da karon mahigala. Doon na pa kuno nag-Brazilian ang buhok. Yaman ni text ako, doon na po nag-Brazilian ang buhok atol ni. Anya doon na po ni text nako, di po mga higala paila tingalin Ambot og okay ba sa kakong i-mention nga, bordeli siguro. Ingon sa nga, si Gwen mo first lady governor. Si Pam ko no mo dili ko no second lady governor. First gihapon. First beautiful lady governor. Grabe po ng pagkastorya. Beautiful mo na si Gwen,
Pero more beautiful tingali daghan na ba adjective sa tong gamiton ani oy? Ay kanang first lady governor, kanang first mo na adjective, ha? Lady governor kining noun naman na. Como noun na. Ang kanang Gwen Garcia proper noun na gina, no? So pag ingon may gala first lady governor Gwen Garcia, okay na. So ang iya may galang adjective na kanang first. Og imong punan diha kining atong nagchat nga butangi og kwan si Pam first gapon first beautiful lady governor mura og double na adjectives na ha. Kanang first adjective ang beautiful adjective po na. Onya kanang lady noun naman na lady governor noun naman na pero como noun kanang pambali 4 kana proper noun na gina. Kalau niagi kato katawa kini mga tao no maapil sa gilang komentaryo sa mga higala napo ilang kaugaling mga punchlines ba. Agi tala ni kato katawa mga kagilaan. Pero bitaw kung imong tan-aon unsa man gyud ang kadako sa rason ni Pasko. Nga nganong wa man sa mo support ro ni Martin. Tungod ba kay si Martin padung nakalimdak tan-aw niya positioning na ta kay 2028 na. Tanawa gud, mosumpay man sa issue sa impeachment mga higala. Nga kinahanglan gyud nagdali ning uban nga sugda naging impeachment mga kagilaan. Kay og musipyat sila ani karong impeachment 19 Congress. Lalisunon ang 28th Congress. Ugaling mga higala maingon nga wa gyud jurisdiction ang 28th Congress. So magpaabot tag 1 year. Di man pwede nimong pasakaan dayon si Sara og laing impeachment inig July panalitan og mohukom nga wa gyud jurisdiction. All the way to the Supreme Court na ang question. Kay kana diri sa 20th Congress mahimo man ang i-trigger lang og motion diri sa kwan Defense Council nga ilang ipadismiss on the ground nga way jurisdiction ang 20th Congress. So mahitabo ana mahimong in either way magbuting baka narong 20th Congress ibutang ta lang in either way moabot gyud Supreme Court langan. Di man pud na nimo pwedeng pasakaan dayon og laing impeachment si Sara. Maghuwat ka ngadto sa February next year. O maghuwat ka February next year kadto mga congressmen nga namirma mahigala mahimong dili na to mo pirma. Kay positioning naman for 2028. Positioning naman ang uban na labi pag tan-aw nga murag Sara kusog gyud ay. Ora Duterte kusog gyud mo hinahinay na po na og kwan. Kining ka plus ko gani pwede man nagmo nga away Ming Martin mo balik na kung Sara. Inya kung bakakon. Kaning mga congressmen karon mo hinahinay ni kuan kay mo balimbing man. Kini mga congressman may kiladi pud tanan tingali pero sagad an nila tungod gyud pressure. May tabo na day mo balitok balimbing ba. Tanawan niya na karon hinahinay sa balimbing. Inigabot na nga higag 2026, 2027 nya padung na doon ang eleksyon. Di na gid nga hinahinay nga balimbing. Kada balimbing na gyud nga kinusganay na. Mo na ginay medyo maaligre dihan dapita mga sukit tig paminaw. So karon kining kang Doc Frasco pwede nga protesta ning iya mahigala pwede nga di sa mo suportang Martin tungod ni sa iyang pag-ingon nga musud na si Ida din ha ilugo na nga among teritoryo dire siyempre di ko mo support. Posible. But posible sa daykin nga tinuod ning kang Ida nga ako'y plano diha. Kining kang Doc Frasco theory ra ni aron pagpalig-on mga higala sa pagduda ni Gwen nga gihimuan ko sa binuang atong eleksyon na, ha? Dito gyud sa vote counting machine. Nya may capacity pamila na day. Wa may capacity pamila sa may mutuo nga si pa mahigala dunay hands ana. Nagkuwang mga nag-watcher. So medyo mahimo sa theory nga dunay dakong tawo nagpaluyo ani. Ayan. Straight to the point. Kini mga panghitabo gyud karon mahigala daghanang anggulo oy. Mura bitag teleserye mga kaigalaan nga mura ni teleserye nga katong ang probinsyano way undang-undang. Mo sumpay may lain na pong sumpay na la sumpay. Mura ba siya ambatan Quiapo? Ay kini mahigalang kining kang Doc Frasco ron. Daghan pa man ni mahigalang sumpay-sumpay. Mahimo man ni mo sumpay sa impeachment, mahimo mo sumpay ni nga Deres Kangguin, mahimo mo sumpay ni kay do na pay board regular session unya hapon. Daghan nagbantayanan oy, no? Amo ni mahigalang nakaaligri na gyud ni.
Kay kining wa pagpirma ni Joke Frasco, mahimo nga tinuod niya nabalakas siya kay ilugon mahigala ni Ida Romualdez ang ilang lugar. Pero mahimo sad mahigala nga teori ni nila pag-support mga kaigalaan nga kadtong nahitabo tumilabay ang eleksyon nga wa pa gyud makadawat si Gwen hantod karon. Nga doon na gyud toy tikas. Ang ipasanginlan sa tikas mahigala ang vote counting machine man. Nya unsaon man na karon nga wa man gyud si Pam ana bisag unsaon pag imagine nimo huyo man ka na si Pam ngano mo man pasanginlan nga huyo man ha? Nuisance man ka ganina gusto man nimong ipadeklarar nga nuisance. Nya unsaon man aron o mahisgot ka mahigalag ikaw may kandidato sa administrasyon naatanan power nimo ha? O maghisgot kag tikas eleksyon sa pagtikas na nagkuwang mga nagtarpulin wa mga na mahigalay mga watchers di mga kompleto mga watchers na ha? Ang kato mga lugar mahigala nga tuan na sa ubang mga lagyo na wa na mahigalay watchers may lang gani kay dunay mga volunteers di mahigala kana na ang mga PPCRB ug uban pa oh ang media na pero wa man kisamay mo object ana usabi tato ko na natanaw day kisamay mo protesta na dito sa sud sa precinct panalitan kung dunay mga problema sa mga baluta dito kisamay mo raise og concern na dito wa mo mga watchers inana ka historic ng kadaugan ni Pam oy nya ang ilang theory ni Gwen nga gitikasan gyud siya lisod man tuuhan usa may capacity ni Pam bari 4 mutikas posible na nga iyang ipahid ngadtong Martin muna ingon si Yida in town nga matod pa sa statement ni Yida to those spreading rumors I say this with respect please do not use my name for your selfish political interest matod pang Yida Straight to the point. palihog ayaw gamita akong pangan sa inyong hakog nga mga politikanhong interest mo na giingong Yida amo to tinuod ba ni kang Yida kung di ni tinuod mahigala atik-atik na po niya kay budagan sa gobernador pakamangon yung kang pambari 4 in 2028 duha na gimong Gwen kana og mo perform si Pam kini iyang first term mo perform na siya ani kamang gimong duha kana ko mo perform pero ingon mo to mga doctors dai dunay mga doctors ingon nga willing ming mutabang ni Pam naday doctors for Pam di ilang mga higala mo pamensyon doctors for Pam kay ilang gusto nga tabangan nila nga ang healthcare gyud kay luoy man kay mga tao sa probinsya why problema ang Gwen kay magkasakit-sakit may gala iyang pamilya adto man itugpas syungwa ang mga pobre wa may ikatugpas syungwa mo na di ni siya ka-relate pero mga kabus mahigala pitan luoy taon ug wa na naman kay day bisag gapas na lang sa ospital Hesus Ginoo ko Straight to the wa point. na malay pangbitadain ug pagmartay ulit saon naman lang na mo na problema dan dako so karon mga kaigalaan mahimo nga kining iyang kang Duke Frasco wa pagpirma pagsuporta ni nga suko ming Martin kay ngano nga dunay mga panghitabo sa Sugbo wa may tabangi ya unsaon man ni mga higala ron kini ni ang hitabo mga kaigalaan nga si Gwen di pa man gyud makadawat balikon ko si Gwen Garcia sa iyang speech may gala tubangan sa mga mayor nawa ang iyang professionalism daghay nagkuan ng naunsa naman si Gwen wa ba ka na mahigala in town stress na kay kag naong gob may na siguro nga relax na sa kaginagmay ako pa nimo kining 21 days na lang nahabilin sa imong pamunuan chill ka na lang ana kay maunay magka-stress nimo og dili ka ka-accept ana naman na si Idol Mikey BA Psychology man asa mas Idol Boyki kada kung pagdawat nimo problema mahigala of course naa ka sa state of denial pa permiro di ka gani kalampas ana nga maabot ka sa acceptance stage masangit ka sa depression ana ma-depress gyud as Gwen duda ko mahigalag tigalig pag uli ni Gwen sa ila day kinahanglan ubanan gyud na maka-istorya kay delikado man ni bisag unsaon pagpa-make up pagwapa ana ang imong sinultian gov Gwen mahibaw-an nga wa na gyud bankrupt of arguments kana kung landaan mahigalang iyang pagsaway ni Pam asampaan ni Pam mayon sa pildi ko kay ko na mas maayo mo TikTok pildi kay mas dakog paa si Pam personal na kayo ng pagkatakiha katawa lang si Pam mahigala kanay na nga klase sa atake murag wa ka mo gradual mascom ana Straight to the point. magkaprang ka lang pag-istorya ba usa man ang klasiha sa wagi kay kalainan ato imong gihayan nga vlogger
Nawa ang professionalism. Asa personal naman kayo ng pagkakuana. Asa man ka mangita na in taong kuana day oy. Gikan sa usa ka gobernador, gikan sa usa ka graduate og mascom, di na lang ko isulti kung sang eskwelahan na kay maaan pag maamong pa imong eskwelahan. Straight to the point. Graduate mascom mo na imong kinomentaryuhan. Hasta pa mahigalang pam balik 4 gi-appeal indakin. Jesus Ginoo ko. Way kalaina tong vlogger waman arita sa klarong isyu por isyu. Katong yung vlogger mahigala hasta pang mga height o mga tingog apil-apilon. Ato wala na iagi kato katawa pero dili na gyud nawa ang professionalism ba. Ha? So kining pagprotesta ang Gwen, di gyud sa kadawat sakit kayo sa iyang balatian. Ha? Kay ingon ko siya may galang itong iyang speech nga the voice of the people is the voice of God. Kato nga speech sa okay to kung siya pa ni daog nga di man. Naigo siya sa ang kaugalingong mga ipanulti, ha? Pati pagkaigo agyud mga kailan. Tanawa atong balikan nagog katong iyang speech ko no names be. Okay. Ato sang balikan gamay. Dili ko na lang i-mention lang yung eskwelahan ni Gwen kay mo react niya tong uban moingon niya taon to nga wain taon itudlo sa mong eskwelahan. Mga taki ka ana. Hinoon ka to yung shaming day, di ba? In public. Iyang inatakihan na tungkol. Maugid sa iyang vlogger. Murag, mailan ni silang duha. Sus, pagkuyog mo, oy. Pagkuyog mo, mga personalan kay kataki ba? Murag, dili mga professionals. Diya, atong balikan, may gala, ha? Katong speech sa mayor. Aman to, names. Be. Kane. Be, winahon ta ko, no? Tiwasod na rin paminaw. You had nothing to do with the elections Mga mayor, oh. results, with the election results, insofar as the gubernatorial position was concerned. I know that you did your best, but even beyond your words, ako mismo, didto ko sa katawhan. Dito ko sa Nahibaw katawan. ko, ug unsay ilang gipaminaw. Ilabdan sa Osmi Kanako. Chong ay. Tawa no pangout. Makakita lang na ako magdaganay. Bata, tigulang, hamtong. Mag-ambak-ambak. Nahibaw mo, masayod lang ngadto sa mga isla o kaha sa mga barangay sa atong mga kalungsuran. Moari si Gob, mangdakop nas manok. Kay itagan. I felt the love of the Cebuanos, and that love is real. Ako na bati ang gugmas mga Cebuano o kana nga gugma And that tinuod. love continues. O kana nga gugma nagpadayon. Mao magani nga bisan ngadto sa kabukiran, daghan pang nangutana. Di mi katuo ngano man to. Wa man mi kaila anak niya. Di makatuo. Labad os mga mayor, oh. And I feel Pag ako ang gibati, that even the opposite camp knows nga bisan gani ang opposite nga kampo nakahibaw. and is truly very insecure Og insecure sila. about this questionable victory. Niini ko nung questionable nga Because nga they kadaugan. continue to attack me. Because they continue to padayon sa pag-atake nako. They continue to train their attack dogs on me. Padayon nila ang They continue to justify. ilang mga attack Their dogs win. kuno batok niya. Maunang napildi ka, kay maldita man ka. Maunang napildi ka, kay tiguang na ka. Oh, ambot lang ka, arang-arang na mag-itsura ani karon. Maunang napildi ka. Sige na lang, pirmi. Maunang napildi ka. But, you know, I wonder, why do they continue this? In 2019, I was the challenger. Right after the proclamation, undang na. Why singgit-singgit dinhi sa social hall? Why mga pabuto sa mga drums o mga bugle calls or whatever that is, murag niabot ang mga laing... Okay, katsa dong.
Kadto ko to 2019, wala na. Pag human undang na kuno day, ngano kuno karon sige pa. Simple kayong tubagguin. 2019 kisay kontra nimo. Sa pagka-governor, kisay kontra nimo. Timan si Magpali. Di ba Deken? Si Magpali ang kontra nimo. Pagka-pilding Magpali way daghang istorya. Di undang na. O may daghang istorya sa Magpali ni naog man sa Magpali wa may problema. Nga na may kumparasi mo kaulingon, nga pa magkamukonsid hantod karon, mapalubang pagka 1.2 bilyon, nga manguhilom ang mga tao na, buhin? Naunsa man ni tao na pagka-describe ba, oy? Naunsa man tao na pagka-compare, oy? Ngano kuno? Wa naman kuno okay mo kuno malinaw nito 2019. Of course, because Magpali was your opponent at that time. Ha? Og nahuman ang eleksyon si Magpali na dawat na niya. Bisan gani sa 3rd district, napildi nimo si Giya pa dito, Doktora Giya pa, 1,000 raibiya, gamay ra. Pero, wa may problema sa Giya day. Ang ikaw hula, protesta pa ka, mugasto pa kag, dakong milyon kaya mo protesta pa ka, of course. Nya mangutana ka nga nganong nagpadayon. Oy, nauno sa man taon ka, Gwen. Straight to the point. Kini si Ida bitaw tinor mudagan ni, nya si Gwen mudagan, si Pa mudagan, ligre mga tao ani, medyo dako-dako gyud ko prasunon, okay? Nyadto milabay ang eleksyon lang naghamay ng alipay kay mayong paghupras nila. Doon ay mga tao, pagkahuman, gidang pamilya, Jollibee, Macdo. Pero ang mga leader mahigala, nagpa-Brazilian ang buhok. Oy. Doon na pa uban mahigala nakapariban, ang uban nakapakulong na sa buhok, ha? Doon na nakapa-facial, ha? Nga pa na chat na ko ay nga, attorney, ang among silingan nga leader, nakadaon yung motor. Kaya po usa silingan na mong leader attorney, nalukat yun iyang mga alahas sa Palawan. Asa kasadya gid ay no? Pastilan mga higala. Okay, mga higala, sa ngalan ng kinitibok ang puwersa sa DYHP RMN si Bocos kasamang Rufil Fernandez Banyok, manamilit kaninyo pinagis pagingon sa tanang panahon usta ng higayon, dalaygon ang Diyos, mayong buntag Pilipinas, tatak RMN.